Mukabat sa usa ka gatos ka mga kalalakihang empleyado sa nagkadaiyang buhatan sa City Government of Mati ang misalmot sa pinakaunang kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya o kontropa orientation kaniadtong milabayng adlaw. Ang maong katropa orientation usa ka programa nga gipanguluhan sa Population Commission o CONPAPCOM nga gimugna isip pasiugda sa responsableng pagkaamahan, pagkapata sa kasarian ug lig-on nga relasyon sa pamilya. Dugang paniini ang maong sesyon nagpunting sa responsableng pagkaginikanan, pagplano sa pamilya, kahimsog sa inahan o kabataan ug aron mapugngan ang kagubot ug pagdinapatay sa magtiayon sa ilang pamuyo. Lakip na ang bugat nga responsibilidad sa mga kalalakihan sa pagsagubang sa kaugmaon sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya ug labaw sa tanan ang paggiya sa ilang mga kabatanunan paingon sa lamdag nga kaugmaon. Personal nga gitambungan ni Mati City Mayor Mayo Z. Almario ang maong program orientation og sa iyang mensahe nagkanayon kini nga ang maong lakang inisyatiba na hisubay sa iyang 10-point agenda para sa eksklusibong edukasyon, abot kamay nga serbisyo para sa panglawas og hiniusang pagdumalahan ubos sa iyang People's Administration. Gidasig usab ni Mayor Almario ang mga partisipante nga manguna isip maayong ehemplo sa ilang mga panimalay, lakip na sa ilang mga trabahoan og hinumduman kanunay ang kabukaton sa ilang responsibilidad isip amahan. Ditambok usab sa mong katikaran si Yusuf Gamilon sa Commission on Population and Development 11, Miss Ana Del Brato sa City Health Office, Population Officer Karisma Gaita ug Mati City Vice Mayor Enzo Rabat nga nagpadayag usab sa ilang hingpit nga suporta sa katropa para sa healthy nga pamilya. Mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si Katropang Vicente Pichon the Fort, XFM News.